Nata sa sugilanon karon ni Noe. Arita sa sugilanon ni Noe diri sa Genesis 6 atong basahon diri sa 9. Nag-ingon siya, mao kini ang sugilanon mahitungod kang sa pamilya ni Noe. Si Noe Dios noon nga tao. Siya lang ang nagkinabuhi nga matarong sa iyang panahon ug suod ang iyang relasyon sa Dios. May tulo siya ka anak ka lalaki nga sila si Shem, Ham ug Japet. Sa pananaw sa Dios, dautan gayod ang mga tawo ug nalukop ang kalibutan sa ilang kadautan. Nakita sa Dios nga dautan na gayod ang mga tawo sa kalibutan tungod kay labihan na gayod kangilad ang tanan nilang mga binuhatan. Busa miingon siya kang Noah, laglagon ko ang tanang tawo kay tungod kanila. Napuno sa kadautan ang kalibutan, laglagon ko sila uban sa kalibutan. Laglagon ko sila uban sa kalibutan. Busa Noe pagbuhat og barko, gikan sa maayo nga kahoy, ug buhati kini og mga kwarto, unya butangi og alkitran ang sulod ug gawas sa barko. Buhata ang barko nga may gitas-on nga 450 pies. Ang iyang gilapdon 75 pies ug ang iyang gihabugon 45 pies. Atupi ang barko ug inigbutang mo sa bungbong pagbilin og 18 pulgadas nga gintang gikan sa atop. Himuang tulo kaanda na ang barko ug butangi og pultahan sa kilid. Palunupan ko ang kalibutan aron malaglag ang tanan nga may kinabuhi. Mamatay ang tanan nga anaa sa kalibutan. Apan magbuhat ako og kasabutan kanimo. Musulod ka sa barko uban ang imong asawa ug ang imong mga anak uban sa ilang mga asawa. Pagpasulod usab og tag-usa ka paris laki ug bayi sa matagmatang sa mga mananap aron mabuhi sila uban kanimo. Muduol kanimo ang duha sa matagmatang sa tanan nga mga mananap nga naglupad, mga hayop nga ihalas ug dili ihalas, ug uban pang gagmay nga mga mananap nga nagakamang. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon alang kaninyo ug alang sa mga mananap. Ug tumana ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Paglabay sa pipila ka tuig, miingon ang Ginoo kang Noe, sulod na sa barko uban sa imong tibuok panimalay. Tungod kay sa tanan nga mga tawo niini nga panahon, ikaw ra gayod ang nakita ko nga matarong. Pagdala og 7 ka pares nga matagmatang sa hinlo nga mananap, apan usa lang ka pares sa matagmatang sa dili hinlo nga mananap. Pagdala usab og 7 ka pares sa matagmatang sa mananap nga nagalupad aron makasanay sila sa kalibutan. Kay 7 ka adlaw gikan karon paulanan ko ang tibok nga kalibutan sulod sa 40 ka adlaw 40 ka gabi. Papason gikan sa kalibutan ang tanan kong gibuhat nga may kinabuhi. Gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Nag-edad si Noe og 600 sa dihang miabot ang lunop sa kalibutan. Misulod siya sa barko kauban siyang asawa, mga anak nga lalaki ug mga umagad aron dili sila mga matay sa lunop. So any time wala pa sila nanganak. No, 8 pa sila kabuok nakasulod sa barko. Sumala sa gisugo sa Dios, gipasulod ni Noe sa barko ang matag paris tanang matang sa mananap nga hinlo ug dili hinlo nga miduol kaniya. O paglabay sa 7 ka adlaw, gilunop ang kalibutan. Nag-edad ni adto si Noe og 600. Og sa 17 nga adlaw sa ikaduha nga bulan, mibuhagay ang tubig gikan sa tanang tuburan sa kinahiladman sa yuta. Og mibunok ang labihan gayud kakusog nga ulan. Nag-ulan sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw 40 ka gabi. Sa adlaw gayud nga nagsugod sa pag-ulan, misulod sa barko si Noe ug ang iyang asawa uban sa tulo nila ka mga anak nga sila si Shem, Ham ug Japet ug ang ilang mga asawa. Kauban usab nila ang tanang matang sa mananap, mga hayop, mga ihalas,
mga dili ihalas, mga gagmayng mananap nga nagkakamang, mga langgam og tanan nga adunay pako. Sumala sa gisugo sa Dios, gipasulod ni Noe sa barko ang matag paris sa tanang matang sa mananap nga miduol kaniya. Pagkahuman, gisiradaan sa Ginoo ang barko. So dili si Noe ang nagsirada, kundi dili ang Ginoo may nagsira niini. Nagpadayon pag-ulan sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw. Milalom ang tubig hangtod mi lutaw ang barko. Milalom pagayod ang tubig hangtod nga na lapawan ang tanang habog nga mga bukid. Milapaw ang tubig og mga 22 pies gikan sa tumoy sa kinahabugang nga bukid. Busa na nga matay ang tanan nga may kinabuhi. Ang mga mananap nga nagalupad, nagalakaw, nagakamang ug ang tanang mga tao nangamatay, ang tanang may kinabuhi sa yuta. Gilaglag sa Ginoo ang tanan nga tanang mga tao ug ang tanang mga mananap sa kalibutan. Si Noe lang ug ang iyang mga kauban sa sulod sa barko ang nahibiling buhi. Gilunupan ang kalibutan sulod sa 150 ka adlaw. So sa ato pa usa ka tuig, 12 months. Ang pag-undang sa lunop, wala kalimti sa Dios si Noe ug ang iyang kauban nga mga mananap sulod sa barko. Busa gipahuyop niya ang hangin sa kalibutan ug naghinay-hinay ug hubas ang tubig. Gisampungan niya ang mga tuburan ug gipaundang ang ulan. Inanay nga mihubas ang tubig sulod sa 150 ka adlaw. Og sa ika-17 nga adlaw sa ika-7 nga bulan nahitungtong ang barko sa bukid sa Ararat. Padayon nga mihubas ang tubig og sa unang adlaw sa ika-10 nga bulan, ika-10 nga bulan nakita na ang tumoy sa mga bukid. Paglabay sa 40 pagayod ka adlaw giabrihan ni Noe ang bintana sa barko og gibuhian ang usa ka uwak. Naglupad-lupad ra ang uwak hangtod nga mihubas ang tubig unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron mahibaluan niya kung mihubas na ang tubig. Apan walay matugdunan ang salampati tungod kay nalukop pa sa tubig ang tibuok nga kalibutan. Busa mibalik ang salampati kang Noah sa barko. Gipatugdon ni Noe ang salampati sa iyang kamot o gisulod kini pagbalik sa barko. Gipalabay pa ni Noe ang 7 ka adlaw unya gibuhian niya pag-usab ang salampati. Ang salampati, pagkakilom-kilom mibalik ang salampati nga nagtangag og gulunhaw nga dahon sa olibo. Busa nahibaluan ni Noe nga mihubas na ang tubig. Gipalabay pag-usab ni Noe ang laing 7 ka adlaw o gibuhian niya pag-usab ang salampati apan wala na kini mobalik. Nag-edad si Noe og 601 og sa unang adlaw sa unang bulan mihubas na sa hingpit ang tubig. Gikuha ni Noe ang tabon sa barko ug nakita niya nga malana ang yuta. 27 nga adlaw ikaduha nga bulan malana gayod ang yuta. Tibuok nga kalibutan. Unya mingon ang Dios kang Noah, gawas na kamong tanan sa barko og pagawas sa usab ang tanang mga mananap aron mo sanay sila og malukop nila ang tibuok kalibutan. Busa migawas si Noe usab sa iyang asawa, mga anak nga lalaki maumagad. Migawas usab ang tanan nga mga mananap nga naglakaw ug naglupad ug ang nagkamang. Nanggawas sila sumala sa ilang matang. So salamat kay sa Ginoo. Ani dire. Nagbuhat si Noe og halaran alang sa Ginoo unya mikuha siya og usa ka sa matag-matang sa mananap hayop nga og langgam nga giisip nga hinlo og gisunog niya kini sa halaran ingon nga halad sa Ginoo. Sadyang ni mahuan sa Ginoo ang kahumot niini miingon siya sa iyang kaugalingon. Dili ko na gayud tong luhon pag-usab ang yuta tungod sa binuhatan sa tawo. Bisan pa og nahibalo ako nga dautan siya sukad pa siyang pagkabata. Dili ko na gayud laglagon pag-usab ang tanang binuhat nga buhi. So sama sa akong gibuhat. Samtang ana pa ang kalibutan kanunay may panahon sa tingtanom ug ting-ani. May tingtugnaw ug ting-init, may tinghulaw ug ting-ulan, ug may adlaw ug gabi. Ang kasabutan sa Dios ug ni Noe. Unya gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak giingnan, panganak kamo aron mudaghan kamo ug molukop ang tibuok kalibutan. Mahadlo kaninyo ang tanang mga mananap, ang nagalakaw, ang nagalupad, ang nagakamang og ang nagapuyo sa tubig.
gitugyan ko sila kaninyo. Gihatag ko kaninyo ang mga mananap ingon nga inyong pagkaon, maingon nga gihatag ko kaninyo ang lunhaw nga mga tanom ingon nga pagkaon. Apan ayaw gayod ninyo kana ang karne sa mananap nga wala nakagawas ang dugo. Tungod kay ang dugo simbolo sa kinabuhi. Paninglan ko si bisan kinsa nga mupatay kaninyo. Tao man o mananap, paninglan ko si bisan kinsa nga mupatay sa iyang isig ka. Ingon, si bisan kinsa nga mupatay sa iyang isig ka tao. Pagapation usab sa iyang isig ka tao, kay ang tao gibuhat sa Dios nga sama kaniya. Panganak kamo aron modaghan kamo ug malukop ninyo ang tibuok kalibutan. Miingon pagayod ang Dios kang Noah ug sa iyang mga anak. Mao kini ang akong kasabutan kaninyo og sa inyong mga kaliwat, ingon man sa tanang mga mananap nga migawas uban kaninyo gikan sa barko. Dili ko nagayod laglagon pag-usab ang tanang mga buhing binuhat pinaagi sa lunop ug wala na gayoy lunop nga mahitabo aron sa paglaglag sa kalibutan. Ug ingon nga hilabi ilhanan sa akong kasabutan kaninyo ug sa mga mananap ug sa tanang ninyong umaabot nga mga kaliwat, ibutang ko ang akong bangaw sa mga panganod. Glory to God, hallelujah. Kun padag-umon ko ang padag-umon ko og magpakita ang bangaw diha sa kalangitan, hinumduman ko gadayon ang akong kasabutan kaninyo og sa tanan nga matang sa mananap. Dili na gayod mahitabo pag-usab ang lunop nga mulaglag sa tanang buhing binuhat. Kun mopakita ang bangaw diha sa mga panganod, hinumduman ko gadayon ang akong walay katapusan nga kasabutan sa tanang matang sa mga binuhat nga may kinabuhi sa kalibutan. Ang bangaw maong ilhanan sa akong kasabutan sa tanan nga naga kinabuhi sa kalibutan. Glory to God. Hallelujah. No, sa atong nahibalaan, grabe ang lunop. No, giwas out gid sa Ginoo ang tanan, no? Ato ni nga isa-isahon. Giwas out gid sa Ginoo ang tanan tungod sa bisan pa sa bata pa siya, daotan na og binuhatan. Daotan na kaayo ang huna-huna. So, sa ani nga time, gilunop ang tanan o nangamatay ang tanan o ang wala ra namatay, ang katurang tuwa sa barko. No? Ang katurang tuwa sa barko, mao ray naluwas. Mao ray may nisunod sa Dios. No? Sa instruction. O salamat sa Dios nga naata karon usara atong gigikanan. Tulura sila. Asa man ka nabilong? Ang Ham, ang Japit, ang Shem. Si Shem atong mabasa na mga Hudiyo na, kaliwat ang mga Hudiyo. Si Japit, mga Gentiles. Kita na, no? Og ang katong kang Ham, mga Pilistihanon. No? Mga Pilistihanon, mga Arabo. Ano siya? Okay, so arita kang Japit. Dirita na liwat sa habig ni Japit. So salamat kay si Ginoo, no? Unsa katumoy, unsa kabugon, unsa ang paglunop sa kalibutan, ang pinakatumoy, unsa to? Mount Everest ang pinakatumoy, pinakahabog kayo. O dito nitupong pa og 22 piece kahabugon ang tubig ug ang barko dito sa bukid sa Ararat, no? Naa gani aron tourist spots gani na ron, no? Naa dito nakita nila og laliman kag ang pag-ulan 150 days, no? Usagid ka tuig. Pagsulod ni Noah sa arka 600 pa yang edad. Pag kawas ni Noah sa arka 601. So sa katuig. Unya ang promise sa Ginoo sa kang Noah sa iyang makaliwatan na karon atong makita nga ang balangaw. Bangaw, no? Sa kanya ito sa gamay pa ko mga higala, maingon jud ko maunsa man ang sa may kahulugan ng bangaw kay gunting bangaw. Gamay pa nga bata ba pero naagis akong hunahuna nga unsa may kahulugan ana. So nangutan ako sa kung nako gipangutana ba nga wa siya katubag kay ngano wala man pud siya magbasag Bible.
So pagbasa na kog Biblia mao na dai ni nga kanang bangaw mo dinay promise sa Ginoong dili na niya lunupan ang kalibutan. No? Di na niya lunupan ang kalibutan. So salamat kayo sa promise sa Dios nga sa atong kinabuhi. Ug sinuwa uban siyang pamilya naghalad sila sa Ginoo. No? So glory to God. Sa atong kinabuhi karon na nata sa last days. So magtinarong gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo. Naay mo sangyaw dira dawata basta nagdala sa ngalan nga si Kristo Dios. Ayog balibari igsuon kay nanata sa last days karon. No? God bless.